Hi, hello mga ka-listeners, mga ka-followers, maayong buntag, maayong udto, maayong hapon, maayong gabi kanatong tanano, kumusta? Adlaw na karong Biyernes no, pizza 22 na sa buwan sa Mayo tuig 2026. Ug sa dili pa din no, shout out dai ko sa tanan nga nagsunod ani dramahan no. Salamat kayo sa pagsubaybay. Ilabi na ni James Sabero, salamat kayo idol no. Ug sa akong utol no nga si Lolong Pino nga naa sa Cebu. Salamat kayo sa pagpaminaw utol, amping diha pirmi no. Amping mo diha pirmi. Ilabi na nimo sa naa sa trabaho no. Amping kanunay. Ug sa tanan nga naminaw aning dramahan no, usbon ko salamat kayo sa pagsubaybay. Ug karon sa sumpay ning sugilanon nga sinuwat ni Marvin Sanchez Caballero. Part 20 na ta no, maka-listeners no, part 20 na ta. Tira del Sol. Okay lami ikasulti, Joe Mari. Buena bides. Pa, kalma lang. Alaga suko. Nagpataka ka na nag-ukam anang baba mo. Ayaw pa ila nga guilty ka. Supreme Master Senior Minard Benavides. Mayong pagbuminaw sa Lex. Sambergwensa. Hoy. Ayaw kong ingna niya na. Ayaw kalimot kung unsa ko o si kinsa ko sa imong kinabawi. Joe Mari Benavides. Sorry. Sorry pa. Sorry gigayo pa, Minard. Sa dili ka pa mohunat sa imong mga argumento, yang Benavides. Isipa una sa makadaghan, kung kang kinsa kang kaliwat, o kung kang kinsang dugo sa kaliwatan, nagsubay ka ng naakaron sa imong kaugatan. Kung ako nahimong Supreme Master sa kapatiran sa espiritual, kana tungod kay bugtong kong anak sa mitiluan kong amahan o kanhing Supreme Master nga si Senyor Benedicto Benavides. Pa, Ayaw kalimot nga moabot ang panahon nga mapasa diha kanimo ang supremacy through succession. Ikaw ang katapusang dugo sa mga Benavides nga pasahan unya niini. Dungan ang pagsulbong sa bagong yuta nga gisaa diha sa propesiya. ug kon pananglit mapakyas ang gipanagna nga propesiya. Oh, Magkasumpaki kita pa. Kung bahin sa Dios na mo'y atong hisgutan. Kay may kaugalingon akong Dios sa akong kinabuhi. Nga maoy akong giludhan ug giampuan. Ug nga sukwahi sa inyong Dios. pues, ning higayuna, sugdi na ang pag-ila o pagtahod sa among Dios. Si Ginoong Hesukristo lang mo'y gilan akong Dios, Paminard. Kay ang inyong gituhuan, mausi sa tanas. Kaaway siya sa Dios. Ug ang musimba sa iyang kaaway, kasilagan sa Dios. Ayaw paabutan nga isipon ko ikaw nga usa ka antagonista. Kayog may tabo ka na. Itaral ka sa duha kahawanan sa konseho ug pagahukman sa imong pagka-infidel. Ug nganong mahimo man akong usa ka infidel, pa? Nga di magusama sa inyong pagtuo, ha? Apan dugo ka sa mga Benavides. Oh, Oo! Dugo sa atong mga katiguangan ang naglatay karon ni anang imong kaugatan, Joe Mari Benavides. Sila ang nag-ugmad sa kapatiran og dili ikalimod nga ang atong henerasyon mao ang nakaangkon sa kabulahanan nga mao'y bunga sa ilang hinaguan kaniadto. pwes, di ka mo makatrunganon. Ipailam ko ikaw og immediate indoctrination. Oh, Paminard, May sangunan akong mga elder sa kapatiran aron mao'y mo edukar kanimo sa pagtuong espiritual para makaila ka. Kung si kinsa gyud ang Dios nga batuod nga mao'y naghatag kanato og kabulahanan. dili og dili gid ko muuban ninyo pa. Kay di ko gusto nga maapil og tambog unya sa nagbukal nga kalayo sa imperno. Joe Mare! Tapati kong misaka ang tingo ganina ni Sir Minard. Nagkalalis tingali sila siyang anak.
Unsa ba sa kay ilang gilalisan? Lisod na siyang agakon. Kumpiyansa ra kay ko. Niyang dapita sa pagtisukan niya sa pagtulunan. Kamoy angay unta niyang subayon. Kani adto unta sa bata pa siya. Hangtod nga nagdako. Aron magkahait ug magkahait pag yun unta ang iyang salabutan. Bahin sa mga butang diha sa buhing pagtuo. Kamoy angay yun unta niyang tuhuan. Simperkwensa! Impacto, General! Unsa man unta ng tuyo man ako, Udong Chumari. Mangutan na lang unta ko nimo, natar sila. Kay kamo magyong kaubanan ni Papa Maynard anang inyo pagtuo. Unsa man na? Layabol ba ko nga matawag nga usa ka infidel? Bisan og di ko sama kaninyong magtotoo sa gituan ninyong kulto? Ha? Paleho ko kog tubag niya ng pangutanan ako. Nang, Gikasubo ko, Chumari. Wa ko'y ikatubag ni mo bahay ni anak dong. Wa gyud. Sige dong ha. Ariod ko pang imong amahan kay tingalig na isugo. okay na. Badayon lang. Nagdako ako nga nagtuo sa Diyos nga amahan. Sa anak. Ug sa Espiritu Santo. Isip usara. Suma sa gitudlo sa Santissima Trinidad. Busa. Labanan ko gyud ug akong panalipdan ang akong pagka-Kristyanos. Dili gyud ako mosimba kang Satanas. Ayaw kalimot nga moabot unya ang panahon. Nga mapasa diha kanimo ang supremacy through succession. Ikaw ang katapusang dugo sa mga Benavides. Kapasahan ko unya nini. Dungan ang pagsulbong sa bagong yuta. Nga gisa diha sa propesiya. Ug kon pananglit mapakis ang gipanagda nga propesiya. Oh, Magkasumpaki kita pa. Kung bahin sa Diyos na mo'y atong hisgutan. Kay may kaugalingon akong Diyos sa akong kinabuhi. Nga mo'y akong giludhan o giampuan. Nga sukwahi sa inyo Diyos. pues, sugdi na ang pag-ilaw ug pagtahod sa mong Diyos. Si Ginoong Hesukristo lang mo'y giilan akong Diyos paminad. Kay ang inyong gituhuan, mao si Satanas. Kaaway siya sa Diyos. Ug ang musimba sa iyang kaaway, kasilagan sa Diyos. Kung sukad pa sa una ko mga kaliwatan, nibaligya sa ilang mga kalag ngadto ni Satanas. Ako, dili. Kay gi-offer na nako ngadto sa Ginoo ang akong kinatibuk ang lawas o kalag. Pasagdi si Iho Jomari Tarsila. Kaysa musugot siya sa dili, mahitabo gyud ang gikatakda ng daan. Wa ko si tubay siyang gipangutanan ako, Sir Maynard. Senior Maynard, karon nga wa na si Sofronio. Unsa na may imong plano? Wa ko'y plano nga magbutang og ihulip kaniyang pangabaga. Mao ba dihay, sir? Padayon lang gyud kamo sa inyong pag-alagad kanako. O, Sir Maynard, hangtod unyas pag-abot sa adlaw alang sa katumanan. Katumanan sa unsa man, ha? Taro sila? Unsa? Senior Maynard, bisa gusto na gidunta ko mo surrender. Pero manumbalik kanunay sa akong kaisipan ang isaad nga rin kanako sa buhi pang tikuwang si Senior Benedicto Benavides. Taro sila.
Ayaw yun pag-surrender sa imo ang pagbati alang sa kong iho, Maynard. Ikaw ang gusto ko nga mamahimo unya niyang Reyna kung maghari na unya siya sa gipanag ng dapit nga mao ang bago unyang paraiso. Ang Tierra del Sur. Kanunay gito niya gibalik-balik sa pagsulti. Ug sukad sa iyang pagtaliwan. Wa ko gikinihikalimti. Sir Maynard, wala maglisod ko sa pagbuhi aning pagbatia. Tungod sa ginasaling nga rin kanako ni Anhing Senior Benedicto Benavides. Senyor Minad Portapides, ready na ang prayo sakyan? Kato imo kiingan alas sa imo o ko iho. Daghang salamat, Professor Swami. Ikaw sulti lang ha, kung napakadugang kinahanglan sakyan na. Sa pagkakaroon, nagkinahanglan lang ako og ikahulip sa kadahong sakyanan ni Iho Jomari. Nga nagusbat human kininabangga. Okay. Kinalang siya amping ha. Sige. Bawal ka na ang tuyo ko nimo, Professor. Gisangpit ko ikaw kay naa kamay car business. Okay. Basta og ba, ako na pato diya sa latira apang o auto. Again, salamat yung kayo, Professor Swami. Ugma, muabot na ang bag-o nimong sakyanan. Salamat, pa. Dili ko makahimo sa pagpasagad kanimo, Iho. Pa, Maynard. Dili ko makaako sa pagdalikod kanimo, Iho. Hinaot pa unta nga mao ka usab unya nga ri kanako nga imong amahan. Oh. Nagkaduol na ang gikatakdang mga adlaw. Kinahanglan nga mangandam ka na. Pa, Maynard. Iho Jomari. Pa, Maynard. Ganong gitutukan ko ni mo ingon yan. Bisan og kupya kayo nimo ang hitsura mo sa imong inahan. Apan mulutaw gyud ang imong pamayhon nga wa gyoy kalahian sa apuhan mo nga si Anhing Papa Benedicto Buenavides. Nakita sa dan ako, pa. Base sa mga karaan o dagkong mga picture frame ni Anhing Lolo Benedicto nga naa sa bungbong sa karaan niyang lawak. Dili kay kana lang, Iho Jomari. Hasta na gani ang imong linihukan og daway nga makigsulti ka. Pintok og medyo height. Pa, Maynard. Anugon, maong ayaw gyud usiki ang imong pagkaikaw karon. Kay sultihan ko ikaw og maayo. Mas maayong mahibaw ka. Nga daghan ang nangandoy nga unta sila na lang. Mao'y nahimong anak og Buenavides. Pa. Ako, anugnan gyud kayo ko. Kay bugtong ko ikawng anak, Iho Jomari. Ikaw ang katapusang kaliwat sa mga Buenavides. Nga mao'y makaangkon unya sa tanang kabulahanan. Apan, isukwahi ka sa imo karong prinsipyo nga gibarugan. Salamat ay pag-usab sa bagong sakinan nga gihulip ni mo atong nagusbat, pa. Cellphone. Uy, si Yaya. Hello, Yaya Ingrasya? Dodong Jomare, kumusta naman ka diyas karaang bay? Okay naman ko din Yaya Ingrasya. Ay, pastilan, oy. Si Dumaki di ay taon. Kumusta naman ang iyang kahimtang suits ng balana diyas la chera? Naapagyapon sa iyang talandugon nga kahimtang, Yaya.
O padayon pa intawong giobserbaran sa mga doktor. Too di ay dong Jomare. Mayong pagbuminaw sa Lex Pinon. Ang inahan ba taon ni Dumaki? Mas maayo noon, yaya. Kay naglisod mi si Papa sa pagkontak nila mga tagtungod ni Maki. Muana ko no sa Lachira si Pilang. Aron maatiman niya ang iyang anak. Naman hinoy private nurse nga nag-atiman ni Maki. Pero lahi man yun ang pag-atiman sa ginikanan dong. Kaysa private nurse, di ba? Hinoon sab. Ay mapilit nilang karong gayon na. Ang pag-atiman nga binayran apan giisip gihapon nga sama sa kadugo ang tao nga ilang giatiman. Di na tingali ko makakita og sama nimo. Yaya Ingrasya. Nga dili lang diha kutob sa pag-atiman. Gipadako pagid ko nimo sa maayong mga pagtulunan. Dudong Jomare. Bitaw eh. Di sa tamang tama ha, yaya. Pasensya na gyud. Nalakbitan na hinunti ka, yaya. Ikaw yun. Kaila ko nabayaon ta ko. Yaya. Sa laing bahin, nalipay ko kay imong na-appreciate ang mga kaayuhan kong nahimo kanimo, Dudong Jomare. Dako nimo nang achievement, isip akong yaya. Nga imo kong napadako og taro nga may gugma og kahadlok sa Dios. Gibuhat lang nako ang unsa may husto og angay dong Jomare. Og salamat sa Dios. Nawa ko niya pasagdi. Salamat kayo, yaya. Sama na ka sa akong matuod ngayon. Salamat. Og ikaw, padayon yun sa imong pagka-Kristyanos, o padayon sa imong Diyos nun nga pagtuo. Ayaw yun o palingla sa pagtuo nga iya sa dautan. Oh. Wa ka ba agniha sa imong amahan, aron mo talikod sa imong namatnaan nga pagtuo, o mo simba sa giilan ilang Diyos. Yaya. Ayaw yun in taon padasalit ang sa mga dautan, Dudong Jomare. Kay sama sa mga layang mga sagbot o mga dagami. Dauban sila, o mo sila o ingon nga dangilag sa impyerno ang ilang kadautan. Yaya Ingrasya. Nahala. Sige na, Dong Jomare. Dili na lang ti kadisturbohon diha og dugay. Basta kay mauna kadto. Bye na. Bye, ya. Bisan ako. Wa gyud magtuo nga ang katapusang henerasyon sa mga Benavides nga maoy manununod sa kulto nga sungayan. Akong namatuto sa katarong ug napadako nga duol sa Ginoo. Nalipat niya ng bahina si Sir Maynard. Nagtuot tingali siya. Nga sayon ra ang pagdiktar kang Jomare aron pasundon sa unsa may gusto niyang ipabuhat. Mao ba? Mami Relaida. Sigurado na bagid mo ang inyong desisyon ni Iha Krisha, ha, Brenna? Ma'am Relaida, og hinaot pa unta nga imo haming tugutan. Pero maayo kahang inyong seguridad. Ang sitwasyon sa La Tierra karong mga panahon na okay ka, ha? Tara na ako. Okay raman, ma'am. Bitaw, mami. Sige na good, ma'am. Please. Sige. Pero ako pahibaw ini si Tito ni mo Maynard, ha, Iha Krisha. Okay. Thanks, Mami Relaida. Aware na ko ba hinianak kay gisultihan ako ni Iho Jomare. Okay. Take charge lang unya nila palihog hakon mahiabot na unya sila dinha sa Liatera. Yes, may kalaom ganyan, Relaida. Gusto unta na kong mubakasyon diha bisan kadiyot lang apan unsaon man sab gani amay daghang gibuhaton nga lisod pa kayong biyaan. Ang bahin sa kaso nga pag-abda ka nimo, unsa na kalabuan, ha? Huwa pa cute, floating paghihapon. Naa sa imong mga kamot yun mismo ang posibleng kasulbaran unya ni anang maong kaso. Relaida,
kon may mailahan ka lang nga bisag usalan kanila. Lisod silang ilhon, kay since day one hangtod sa adlaw nga gibuhian ko nila, pulo sila na nagsulob og abitong itom, ug tinabunan lakip ang ilang ulo ug naong. Simperkwensa. Kang kinsa ka kining mitumaw karon nga pundok sa mga antagonistang elitista. Nabalak ako nga moabot niya ang adlaw, nga ang labing hingpit ka kaaway sa kapatiran sa espiritual, dili na ang mga pro-Christ, kundi ang samak ka natong mga antikristo. Posible. Kaya naganmaw niya mo sa kay nini, umupahimo sa higayon. Apan dili, ginoon niya sila magpadaogon. O sakay bahitabo. Kung kita di ay unya mao ang ilang mapukan, ha? Supremo Menard Benavides. No. Dili ka na mahitabo. Tungod kay dili og dili kugyot na katugutan. Ayaw pagkumpiyansa, Menard. Ayaw yun o kumpiyansa. May na yun, gudi ay mo no, Miss Grisha. Oh, Ashing. May na yun, gud, Miss Brana. Tuanang ganito siya. Nangandam na para sa mong biyahe, ma. Oh, mao ba? Hala, uy, kamo ba? Di na gadi mo maminaw na ako, no? Ashing, naanasap ka, ana, ha? Please, paminawa taong ko, uy. Di lang ko gusto nga mawa na sab sa akong, may mawa na sab sa akong circle of friends, sama ni Aning Darwin. Ashing? Nakita lagi na ako sa akong vision. Dili ka sarangan nga talan-ahon sa akong damgo. Doon na ni kahulugan. Nakita sa din ako ni atong wa pagipatay si Darwin sud sa karaang bay sa mga Benavides didto sa La Tierra. Gosh, gusto na anak, B, please. Mga unata. Sige na. Basta ba, ay mo pag-adto ha. Ayaw gitaon mog dayon sa La Tierra. Nisulti na sad si Ashing, ana, Miss Grisha? Oh, Brana, mao nga naka-decide na ko. Dilitan mo hinayon sa paglaga paingon sa Latera. Pasaylo ako, Miss Grisha. Kung dili ka, muhinayon gid ko. Mularga gid ko. Brana? Tanang kalamidad, tanang trahedya. Ako na nang naagian samtang nagdako ko sa karaambay dito sa mga Benavides. Maungwa na ko'y angay pangakadlukan. Brana? Magpahibaw lang ko ni mong daan nga mo padayon gid ko, Miss Grisha. Salamat si mong makadasig kayo nga kaisog. Okay, fine. Sige, mupadayon ta. Oh, tinuod ka, Miss Grisha? Tinuod bitaw ka? Yes. Wasap ko'y angayang kadlukan no kay naaman ka. Huwag nasab dito si Jo Marie. Pinanggagidi kayo niyang iyang iyaan na si Tia niya Tarsila. Buutan ka, Kid Brana. Buutan kayo ka. Nisulti na sad si Ashing, ana, Miss Grisha? Oh, Brana. Mo nga nagka-decide na ko. Dili ta mo hinayon sa paglarga paingon sa Latviara. Pasaylo ako, Miss Grisha. Kung dili ka, muhinayon gid ko. Mularga gid ko. Bugat gid kaayo para niyang kung mga tuninang Tarsila. Nga mo ay nabatan niya o kayak. Supremo Binad, si Pitye, ako ulit ko iho. Siya karot na bising na. Unsa? Supremo, si yung Binad Benavides. Nakita na lang iya autong i-abandon na. Sabi niyo kayo tapit. Nagkakahuyan tapit ba? Professor Swami. Kinilalab natin sa kapulisan. Pero ako sobrang nakabalaga ba? Kinsa man ka ang naghimo na Professor? Ako lagot na. O ba sa ito rin lulay na kidnap? Pero ako anak. Ipinisan di pa. Dili ta kini palabyon. Paliho ko na yun nato ning higayuna ang atong espiritual army. Kinsa nga kini grupo sa mga kidnapil. Nagduda ko. Kaya susama kini sa nitabo sa Bugada. Kang Rolaida. Mau ba, Supremo? Importanteng personalidad si Veggie Sandivar. Kay imo siyang anak, Professor Swami Sandivar. Ako sukod na. Ako lagot na. Kaya tingay buhat na sa kini sa Pinas Bondok, mga elitista. Kaya mga antagonista ba?
Kinahanglan atong mailahan kung si kinsagyod ang Supremo. Yan ang pikas pundok. Ha! Angay unta sila. Nabakig-abin ka na to kay parehas sa kita. Parehas kita nilang nagsimba sa Diyos na sungayan. Simbergwensa! Paminard, nakaila ko sa mga tao. Schoolmate siya ni Brenna sa universidad nga gitunghaan ini. Anak siya sa suod ko kayong higala nga Filipino-Chinese. Si Professor Swami. Unsam ka kining kasuha pa? Kidnap for ransom? Ay, ambot lang ka. Basig maura kining grupuhang midagit ni Tita Rolaida. Ambot lang ka. Ang nakaayo lang sa kaso ni Tita Rolaida, kay gibuhian na siya si Mana Kapin, gikan sa pag-abdak niya. O nakapauli rin siya sa ila nga, dakong buhi, guway tatsa. Dili mahimong dunay mahitabong dautan sa anak sa professor. Dili, yun mahimo. Dili ka ba nga, tingalig, nagkaunay na kamong pulos mga kulto sa pikas o pikas? Ayaw, lagi patagag ukab niya ng baba mo, Jomar Benavides. Simbergwensa. Sa ilo ako, Paminard. Nakalit lang to og libkas akong dila. Pagmatngon gyud sa buhian ni mong mga pong, Jomare. Simbergwensa! Naluoy ko ni VJ Sandivar, Miss Krisha. Dili maayong dunay daw tang mahitabo niya sa mga kamot sa mga kidnappers. Kaya nga naman. Kay sakitan ko. Tungod ba kay kigugmanan ni mo siya, Brenna? No, dili ka na mao'y rason. Kung dili suod naming managhigala. Brenna? Kinsa man ka ang nagdagit ni VJ Sandivar? Wasap ko makasabot sa akong gibati. Wa ko makasabot sa akong kaugalingon. Dili ka nga gusto si Miss Krisha siyang giingon. Nga nahigugman ako ni VJ Sandivar. Mao ka, tinuod ka. Diyos ko. Hain man kaday karon siya dada sa mga kidnappers. Ayaw in taon itugod nga dunay mahitabong dautan sa suod ako hikala. Tabangi og panalip din taon siya. Diyos ko. Well, aalag na ako. Pagsuway kini sa kalig-on ni Brenna. Mami Rolaida? Unsa man, mo padayon gud siya sa pagbakasyon sa La Tierra? Murag mo padayon man gid siya, mi. Iwa man siya mo ingon nga, dili na lang. Okay, sige. Daan akong mihatag sa akong pagtugot. Okay, Mami. Arion ko na si Brenna. Sige, padayon lang, Iha Krisha. Kung kipati karon ni Brenna ang sobrang kabalaka sa kidangatan ni atong VJ Sandivar. Sa ato pa, dili layo ang posibilidad nga ma-develop ni nga to sa gugma. Brenna, gusto kong musabot nimo apan ang gikabalakan ko, mao ang umaabot. Rolaida. Andam na ang lawak nga puyan unya nila ni Brenna o Krisya. Dinihis sa karang bahay sa mga Benavides. Maayo hinoon. Kay sa kabahin ni Brenna, digit tigali siya butipon sa pagpuyo sa Pinoy-anan ni Tarsila. Gusto ka, may punto ka sa... Pwera na lang unya kung ikatug-an ni Tarsila nga tukang Brenna ang tinaguan sa pagkatao ini. Depende ba unya gyapon ka na sa nakabot nga desisyon ni Brenna? Sa imong bahin, Menard, makadawat kahaon niya si Brenna ni Tarsila nga maud ang matuod niyang inahan. Kano sa mga kamabot si Miss Krisha din sa La Tierra, Sir Menard? Ugma nga adlaw atar sila. Mao ba di ay? Ug dili kay si Iha Krisya lang ang moabot. Kung dili kauban sab niya si Brenna. Ha? Si Brina? Buanhi sa de si Brina? Buanhi ang akong anak? Emosyonal si Brenna bahin sa naitabo ni Punyong. Nag-iisip na niyang amahan. Mao ba? Higayon na unya ka na ni mo. Aron iyag-yag ang nagtagong kamatuuran. Sir Menard. Andam ka na ba, Tarsila? Nga mutugan sa matuod nga pagkatao ni Brenna. Sir Menard. Andam na gid ko. Andam na kayo kumuyagyag sa kamatuoran. Kung mao ka na, pagandami, kay ikaatubang na unya ni mo siya. Og ni ana unyang higayo na.
Ayaw yun pag-usik og higayon. O, sir. Buhaton ko yun unya ka na. Ug daghan kayong salamat sa imong papahibawan ako bahin ni ini. Sagol kahinam og kabalaka ang akong gibati karon. Wa man to'y kasiguruan kung makadawat pa niya si Brina. Apan alang ka na ko. Mas maay na lang masayod siya sa kamatuoran. Tiyatar sila. Nganong bangis man kayo ka na ko. Ikaw naman lang unta nga hibilin akong kadugo. Hilom, Brina! Busit ka para nako. O mag-antos ka gyud samtang di akas akong mga kamot. Tiyatar sila. Nilaom ko nga ikaw unta mo ay magapanalipod na ko. Apan ikaw naman hinuon mo iyanor kayong mo dagmal o mo pasakit na ko. Karoon lang ko makaamgo. Ganda kong sayop di ay ang ako mga desisyon sa kagahapon. Sukad lang malayo na ko si Brina. Nabatyagan ko akong kahawang sa akong kinabuhi. Brina, naot-paunta nga imo kong mapasaylo. Ang imong kaluha, kung sikinsa man gani siya, o kung hain man siya karon, iya sa doon ta kong mapasaylo. Kinsagit ka ang amahan ni Brina. Pero dili magyud musulti si Tarsila. Kung kinsa ang lalaki nga iyang gikarelasyon kaniadto. O mao'y nakapamaptos niya. Kung may kaluha si Brina, kinsa man. Ug hain sab ka siya karon. Mao ba day, Paminard? Iho, Jomari. Oy po ni Rolaida. Nga mo dayon gid kuno si Brina. Bisan og emosyonal kini. Sa gidingatan sa suod nining higala. Laom na giday ang dot sa panakigala nila ni Brena ug ni adtong VJ Sandivar. Hey! Okay na ka, Brena? Ha? Okay naman ko, Miss Grisha. Mura man kagway ka to, God. Pilaw kayo ng tanawon ng imong mata, oh. Luoy kaayo. Dagan magugugyaw na ako na, Miss Grisha. Naibaw ko. Apil sa nakahasol ni mo mao ang kalit na pagkahanaw ni VJ Sandivar nga imong higala. Miss Grisha. Laban lang, ha? O pagpakalikon, Brena. Salamat, Miss Grisha. Hello. Nahibaw kong nagpaminaw ka lang nako. Tubag ako. Unsa imong toyo? Unsa? Hello. Tubag ako. Hello. Nalipay ko nga nakadungog sa imong tingog. Unsa? Pabuton ko ang imo niyang pagtapon kanamo. Kami nga matod pa ninyo, mga antagonista. Ako mao ako. O gikinahanglan ko ikaw. Gusto kong masayod ug makaila sa imong pangan. Igo na ang giingon ko. Nga ako, mao ako. Talawan ka nga nagtago ni anang imong takuban. Pwisultihan ko sa ikaw nga mas talawan ang tao nga nagpakahilom lang sa kamaturan. Mas pagkatamison ko nga ikauban ka sa mong pundok kaysa anha ka sa huyang og haguka nga kapatiran sa espiritual nga mupatay sa ilang isig ka magtotoo. Unsay ibong nahibawan bahin sa pundok kagiduma sa mga Buenavides.
Huyang ang iyang sukaranan. Hago ka ang pundasyon. Busa sa katapusan unyang mga adlaw, iyang iran sinandi sa tanas. Unsa? Usbon ko sa makausapa. Balhin diri ka na mo. Kay kapagyasan mo'y nagpaabot sa pundok kagiduma sa mga Buenavides. Motuo og musalig lang ko nimo. Kung magpaila ka nako sa tinuuray mong pagkaikaw. Hello? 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 Huh. Iyan ang ki-off ang among conversation. Wala siya mo tupay pa nako. Kinsakit ka ha siya. Pa, Maynard, salamat kayo, pa. Ikaw yun ka ba sa brand new car nga gipa-deliver ko alang gani mo? Iyo Jomari. Oh, pa. O, usbon ako. Daghan kay salamat. Bugtong ko ikaw nga anak. Ug ikaw ang akong kalipay ning kinabuya. Busa inaot nga magkasinabtanay kita, iho. Sa ilo ako kon na mga punto nga magkasumpa kita, pa, Maynard. Apan ilaw mo sa akong dughan na ang gugma og dakong respeto nimo isip akong amahan. Gisaad ako sa lubong sa namatay mong inahan. Nga ihatag ko kanimo ang tanan. Gituman gyud ay niya ang iyang gisaad ni Dong Jumari. Oh, yaya Ingrasya. Maayo hinut. Kanunay nga gipabati ni Papa Maynard nga pinangga ko niya, yaya. Hinaot nga dili ka gyud mapadahas sa iyang pag-agni kanimo aron makikiusa ka nila sa pagsimba sa ilang Dios na sungayan. Oh, yaya Ingrasya. Si Ginoong Hesukristo lang mao ang atong Dios. Siya ang Alpha ug ang Omega. Dios siya nga mao ang sinuganan ug ang katapusan. Amen, yaya. Amen og amen. Naman si Papa Maynard nga may makaatiman unya nila ni Krisha kung maabot na sa Karambay. Dalikyato lang gid nako una si Maki sa ospital. Nga naman ko. Kalit man kong gikulbaan sa pagsuod ko ni ining labi sa ospital. Doon ka mga pasyente ang gidali og sud sa emergency room. Unsa ba kinahitabo ato nila? Na yung mga nurse. Magsusi ko. Magpangutan ako. Nurse. Unsa emergency nga nahitabo? Nganong naiduha ka mga pasyente nga nagkadugo ang gidali sa pagsuod sa ER, ha? Kuan, sir. Taga-syudad man ko na sila, sir. Ha? Duha ka babay ang sakay sa auto. Kanang usa nga mao'y nagrabihan, maugit ko nun ay nag-drive. Unsa? Kanang nag-drive nga mao'y nagrabihan, murag patay naman, sir, oy. Wa naman mahitsura ang iyang naong taon. Ginoo ko. Sila ka na si Krisha ug si Brena? Mao ka! Excuse me, Nabalak ako. Di ko mahimutan nga magguna-una nila ni Krisha o Brena. My God! Di lang gid unta sila. Dili lang unta. Hello? Jomari? Asa ka karon? Krisha, niya sa ospital. Nidalikyat kong duaw ni Maki. Mo'y pagsud pa na mo sa lungsod sa Latiara. Nanganaog mi si Brana o kadiyot kay na auto dinhi nga nadasmag. Labihan ka ko pa, Lord, salamat kay dili gud ito sila. Hello? Jomari? Hello? Krisha, yes? Niya ba ko? Niya sa ospital. Gidaag duha ka mga babaeng sakay niya nang giingon nimong auto nga na disgrasya, Krisha. Oh my God! Unsa man ko na ilang kahimtang karon diha sa ospital, ha? Sa ako nasayran, kritikal ang kahimtang sa usa. Samtang ang kauban ni ini, nagpaabot na lang sa pagdeklarar sa doktor nga nakabsa na kini og kinabuhi.
intawan sab sa duha ka mga babae, uy. Naluoy kaayo ko nga nakunahon na nila sa ilang gidagatan. Misang ko intawon sa wag yun damha nga trahedyang ilaon ang pagbakasyon. Bitaw, kaluoy intawan. Well, ingon man gyud ni anang kinabuhi sa tao, Brenna. Husto ka. Diligid na ito matagaan ang mamahimong dagan sa mga pangitapo. Nga posible natong masugatan. Mao nga dili kita malimot sa pag-ampo. Kaya ang Diyos naman yun mo ay nahibaw kung kanos akitan niya kuha, di ba? O kung sa unsang paagiha. Maki, nakabatik anak ko. Matirang matibay ba yun, ha? Maki? Matirang matibay ba yun? Oh. Maki? Oh, milihok ang kuya mo sa iyang kamot. O ang iyong mga mata. Murag mo aksyon ka buka. Maayo kini nga kalambuan alang sa iyong sitwasyon. Soldihan ko na yung bahay ni ang doktor. O si, nang pilang nga iyang inahan. Malipay gito. Inigkasayo niya. Maki, nahibaw ko nga nagpaminaw ka na ako karon. Laban yun ha, Maki? Matirang matibay, di ba? Matirang buhi sa dugo ang kalambuan karon bahin sa kahimtang ni Maki sud sa ICU ning ospital, yaya. Nalipay ko ni anang gibalita mo karon ako, Dong Jomari. Matod pa sa Dr. Yaya, nga sign of progress ang paglihok sa kuyamoy sa kamot ni Maki. Ug ang pag-aksyon og bukas sa mga mata niini. May maayo pagyuting aling mga plano ang Diyos alang niya, Dong. Oh, gusto ka, Yaya. Kaysa pagkatinuod lang, dako kayo importansya si Maki alang aning akong misyon din sa Tierra. Dili lang kay sa La Tierra, Dong. Kundili sa tibuok kalibutan nga dinagok na sa pagsimba sa Antikristo. Yaya. Niining panahon na, Dong. Usa ka dakong hagit sa Kristohanon nga katilingban ang hilom nga mga kalihukan sa mga kulto nga nagsimba sa ilang Diyos nga sungayan, si Lucifer. Yaya, Ingrasya. Pagbuot gyud tingali sa Dios nga hatagan pa si Dumaki ug laing lugway sa iyang kinabuhi. Tungod kay nakita ko niya nga kasaligan mo kaayo siya sa imong mga gimbuhaton. Kambante kay ko nga katimbag si Maki sa kong mga sekretong gimbuhaton. Yaya, Ingrasya. Pag-amping baya gyud. Oh, Yaya. Salamat kayo. Labing siguro, Dong Jomari. Dili gyud basta na lang nga isurrender ni Sir Minard ang giampingan niyang sikreto sa kasaysayan. Nagikan pa sa inyong mga katiguangan. Yaya, sige na kay may paghisuldihan pa ko ni nang pilang nga inahan ni Maki. Sige dong. Amping kanunay diha. Bye. Bye, Yaya. Diyos ko. Uban ni taon si Dudong Jumari sa iyahang dako kaayong gimbuhaton. Kinahanglan nga mapungan ang gipaabot nila nga alang kanako. Usa ka binuang nga propesiya. Gikasubo ko, Senyor Minard Benavides. Apan usa ka buhing dugo sa imong kaliwat, mao ang muputol unya sa tunglo sa inyong kaliwatan. Mayong paghibalik din sa kirang bahay sa mga Benavides. Iha Krisya. Thanks, Tito Menard. Wa pa ba din si Iho Jomari Iha. Kay midalikyat sa ospital nga naimutangan sa iyang driver, nga si Maki. Oh, nagkasulti na may sa phone, Tito. Nanawag ko niya. Okay. Asa naman to si Brina? Pero singon mapahimutang na ang inyong mga bagay. Brena, naapa man ang imong higdaanan din sa ato. Ang imong lawak naapasad. Gilimpyuhan magarin anak ko patang karulugon niya. Ayaw na, tiya. Kaya dili mahimuoy kauban si Miss Krisha sa lawak sa taas sa karaang bahay. Brena,
Kadako na ni mo kausaban. Basta mahigmata na sa kamatuoran tiya, ug maabli na ang panabot sa usa ka tawo. Ngabot bilanggoon sa kalibutan, sa pagkaway hibang kaagan o kaway alamag. Brenna. Brenna, sunod nga rin sa taas, ha? Oo, Miss Krisha. Hello, Miss Krisha. May pagbalik din eh. Ay, nagtars nila. Salamat. Midaog lagi ka nang. Aha. Musa ka na ko sa taas sa karaang bahay tiya. Kaniad to. Nindot kay siya mo tagad na ako. Bisan pa magpirmi na ko siyang pasakitan. Ang taas nga edukasyon, ang pagpuyo niya sa syudad, maugin na kapausab niya. Kay sukat lang siya mo adtog syudad, unya na kay eskwelag kolehiyo. Nakat-o na siyang mahiubos na ako, o hapit dili na gani mo taon. Huwag yung panagway. Nabulit na ng make-up. Parehas na Miss Krisha. Buisit. Makalangkot. Buotan ka cute, Brenna. Kimitahod ra gihapon ka ni nang tars sila. Di na ko ilimod nga naa paghapon ang kasakit na akong gibati. Naa pa ang kahiubos. Apan napabilin pa maghapon ang akong pagrespeto niya, Miss Krisha. Di ko makarelate, anak, oy. Kay maldita pa ako. Oh, nunay sakiran nga ni Apo. Si Jo Marie na ron. Nana, si Jo Marie. Ako siya sugaton, ha? Jo Marie! Ingawa na gina ko sa kong pinanggaw. Ako, Sab. Gimingaw kay ko nimo. Si Brenna. Sa among room. Sa taas sa karaang bay. Kumusta ang biyahe? Okay na? Okay na gid kaayo. Good. Tingali gutom na sila si Miss Krisha o Brenna. Anda man naman ang giluto ni Risa nga pagkaon. Pagkaon na mo. Oo, nang. Salamat, nang. Krisha, tanas taas? Nang tars sila. Midaot lagi ka nang. Masakitan ka? Ha? Sige nang, ha? Aray sa mis taas. Krisha, dali na. Excuses nang tars sila. Gisungog yukos ipokritang babae. Huwag patasan. Spoiled gid kaayo. Alami ay pusngagan sa kinumo ang simod. Kapusit pa. Wakalakot. Hey, Jo Marie. Naunsa ka, uy. Gari ba gitutukan mo ko ni magsama, ana, ha? Klaro kayo nga imong gipalagot sinang tarsila. Idi pwede ang maglagot. Basta kay wagit ko'y gana niya. Oh, Krisha. Dumtan kit na ako ang mudaog-daog ni Brenna. O kay nahibaw man ko unsa kadaog-daog ka na sinang tarsila nga to niya. So, dumtan sab na ako siya. Ay, Krisha, di lang ito manghilabot, okay? Pasagdan nga sa nato sila ng bahay. Ha? Ambot ba magsurok magiging kong dugo nga makakita ng tigwa nga. Maginay prank ka lang gid nga pagkasulti, Jo Marie. Krisha. Sorry ha. Nagminalditanis ako. Naglakot mang pukoy. Karoon nga ni Anas Brenna, paabot lang ta sa posibleng mahitabo kung buhian na ninyang tarsila ang dugay na niyang gitaguan bahin sa matuod nga pagkatao ni Brenna. Unsay pwede mo ipasabot, ha? Oh, please. Sultihi ko. Gusto kong masayod. Paabot lang lagi ta, Krisha. Si Brenna, dunay tinaguan sa iyang pagkatao? Unsa magid kay pasabot ni Jo Marie sa gisulti kaniya? Bahin kang Brenna. Paabot lang ko numi sa posibleng mahitabuon. Buhian na ni ng tar sila. Ang dugay ng tinaguan bahin sa matuod nga pagkatao ni Brenna. At sa mong kati ay, maayo ka ang sultihan ko bahin ni ini si Brenna? Nasayod na ako bahin ni Ana, Iha Krisha. Ha? Kung mami, may mo pa na nimong i-share na ako. Sige na, B, please. Ops, si Iha. Ayaw na ko sukit-sukit ang pabahin ni Ana. Sa madukay o sa madali, i-reveal ra unya ka na ni Tarsila. Okay, sige, ma'am. Pag-amping mo diha, ha, Iha Krisha. Yeah, thanks a lot, mommy. Kung dili na unya ko busy, basin og makadalikyat unya ko. Mubiyahe ko po diha sa La Tierra aron makauban mo na ako diha sa karaang bahay sa mga Buenavides. Update lang niya ta, ma'am. Siya, sure, Iha. Bye, mommy. Bye, Iha.
Kinsakit ka ang kaluhan ni Brenna. Matud pa ni Menard nga mitugan kuno si Tarcila nga anak niya si Brenna. Ug na ako nun ni kaluha nga usa ka lalaki. Kung usa kini ka lalaki, kinsa man. Dili ra ka kini paukyab ni Tarcila. Tinuod gyud kaha nga iyang anak si Brenna ug dili sa iyang namatay nga kaluha nga si Ursula. Ay, pastilan. Usahay lisod tuhuan kining tao nga notado na sa pagkapakakon. Ay, si Professor Swami Sandivar. Hello, Professor. Attorney Loretta, please come to my office. Please, come immediately. Importante ako to you about sa abduction case sa Vinci Sandivar. Ako anak. Okay. Karon dayon mo anak ko, Professor. Bye. Ay, unsa ba ka ang kalabuan bahin sa kaso nga pagdagit sa anak ni Professor Swami nga si VJ Sandivar? Kinsa bakit ka ang mga responsable ini? Wa na ko iset aside ang nakong posibilidad nga ang maong grupo rasab ang responsable niya itong pagdagit ako, ang mga antagonista. Nay inahan, dili ba? Dili parehas na kong nagdako nga wag inahan. Mao ba? Oh, sorry. Si Brenna magudambot na ko ipasapot. Sorry, love. Lahi ra kayo si Brenna na ko siya. Kaya si Brenna na inahan samtang ako. Wa. Oh, kinsa may inahan ni Brenna, ha? Jo Marie? Kinsa? Tao! Oh, ay! Ang tao. Siya gapon ka. Ang misteryosong nagsulob og lubos ito. Tanawa, nagdali siya biya sa nahimutangan. Ngawa man nagalimutan. Aw nga rin nato, Chong. Nisuot siya sa kalibunan. Ug nagpangidlap sa kahait nga tigunitan niyang punya. Tuod. Nakakita ko sa gigunitan niyang hait kaayo. Kinsa gid ka siya. Taw-taw na siya nga pirming nagpakita ng dapita. Ug bukalit ang paglabang. Tana, Chong. Mapadayon na lang tanga to sa poblasyon. Nahadlok ko. Basig mo balik to siya niya. Magdaagdagan na niyang mga kauban. Kalma lang, good, Krisha. Ayaw pa padasa mo kahadlok. No, mamauli na lang ta. Mabalik ta sa tuagi, Chong Marie. Mupadayon ta. Doon lang magtas poblasyon. Ay, hangtod ka ron. Walang giyapoy kalambuan ang ilang investigasyon kun nganong kalit lang nga nahanaw ang patayng lawas ng Noy Punyong. Wa na'y lain. Paingon gyud sa kaway klaro ning maong hitabo. Oh. Dili ka nga. Sama raon niya kini sa gidangatan ni Anhing Darwin nga atong hikala. Krisha. Ang pangutana, seryoso ba gyud ka sila sa pag-imbestigar nga ining kasuha, Cho Marie? Anak day sa inilang scientist ang negosyante Filipino-Chinese. Ang batanon nga gibalitang gidagit dito sa siyudad, Senior Maynard. Tarcila. Si VJ Sandivar, anak ni Professor Swami. Ug mayong basayod ka. Nga usara sila og eskwelahan si Brina. Ug suod kayo niya ang maong batanon. Unya, wa gyud makabadlong ini si Ma'am Rolaida. Wa. Apa na dunay close monitoring system nga gihimo si Rolaida. Ngadto kang Brina. Ug nasayod ako ni anak. Hugot kong gibaod sukad pa kaniadto nga dili siya makisuod ni bisan kinsang laki. Sa ko na giingon, dunay gihimong sistema si Rolaida. Isip mo'y piniyalan sa halad. Senior Maynard. Abogada si Rolaida. Ug pinasikat sa balaod ang iyang paghandol sa umaabot nga halad. Dili siya ignorante, Tarcila. Ug kinsay ignorante? Ako? Mao ba? Nagpaila ka lang yun. Ikaw na mismo ang nagpaila sa imong kagalingon nga ignorante ka. O dili ako. Nangigi ko ni Ma'am Rolaida. Nagsilos ko nga pinangka ay niyang abogada. Kanindot, kung ako palang unta yung yatagag bili. Kay ako siya pagkaon o atimanon. Pero dili ako ang gipili. Si Ma'am Rolaida mo yung gikog mo o dili ako. Wiset.
Makalagot. Suod kong higala ang amahan. Sa suod ni mong higala sa inyong campus nga si Veggie Sandivar. Katong nabalita nga gikidnap. Mao ba di ay, Sir Maynard? Oh, Brina. Kauban ako sa Chamber of Commerce si Professor Swami Sandivar. Ang sana kay kaimtang karon ni BJ Sandivar, sir. Wa na may good si igdungog ko asa na. Nag-message na ko si Professor Swami. Nagpaibaw siyandaan nga manawag ko no siya anytime. Karong adlaw. Kundi na niya siya busy. Basin og na anay kalambuan ang kaso nga pagdagit sa iyang anak nga si BJ Sandivar, sir. Hinaot pa unta, iha. Buutan ba siya? Usa siya kamaayong higala. Mao nga nabala ka gikaayo ko sa iyang gidangatan, Sir Maynard. Ang usa ka maayong higala, angay gayod nga ampingan. Gusto gid ka, sir. May sod usab kayo akong higalay kanayato. Pero, wala siya ning kalibutan. Mao ba di ay, Sir Maynard? Yes, iha. Siya si Anhing Barsino. Kung wa palang unta mamatay si Barsino, kasuod kay higala ni Senior Maynard Benavides. Dili jud unta mahitabo nga magkasuod sila si Rolaida. Tungod kay higpit man kay katos yang hinigugma. Kung may kahom palang unta ko, banhaon ko gid unta si Barsino gikan sa mga patay. Aron magkabuwag sila si Maynard o Rolaida. Wiset! Makalagot! Kung buhi palang unta si Barsino, tingali. Makaingon gyud siya nga dako ka na gyud og kausapan. Husto ka, Ingrasya. Og wag yun ako damha, ngang edukasyon maog yun ay ang mag-abli sa sirado natong mindset. Og ang profession makapausab sa lifestyle og personality sa usa ka tawo. Kadaghan pa ba nimo pasikot-sikot? Ingna na lang nga sa dihang nahimo ka ng abogada, taas ka na kaayo. Og lisod nang makig-level sa sama ka na among nagpabilin sa mayukmok nga level sa katilingpan. Ingrasya. Lisod na ang pagpahinumdum kanimo, kabahin sa kanimong hinigog mga si Barseno. Kay naa ka na may close attachment kang Senior Maynard Benavides. Ikasubo ko kaayo. Why natuman sa tanan natong mga plano? Gisabot ko ikaw. Dapat ka nung nagpada ka man, wa ba nimo mahuna-huna ang kwarta nga mao'y nakapahimo nimong profesional. Gikan sa hinigugma nimong gipatay, nga angay untang makabaton og hustisya, ilabi na kay nahimo ka ng abogada. Apan nito ko nga ang patay, alang lang sa mga patay. Ug kay dako pa man akong buhi, pues, magpakabuhi ko uban sa mga buhi. Dili gid ay tanang nahimo nga abogada, mga bright. O kay bugo ka man. Ingrasya. Nagtuo ka ba? Nga kunhain man karon mahimutang ang kalag sa akong maguwang. Malipay siya nga nagsudong kanimo, Rolaida. Kita lang mo inasayod niya na Ingrasya. Usa palihog lang. Kung mahimo taguan takidil hangtod sa hangtod. Rolaida, naluoy na kaayo kong naghuna-huna kang Barseno. Bisan ugwa na siya gihatag paghihapon niya nimo ang kabulahanan. Kay ang tanan niyang bahandi na ani. Bisan og dili pa kamo kasal sa dihang nahanaw siya o gituho ang kipatay. Gusto na, please. Magsinabtanay na lang ta. Dukay na to. Ulipo na kita sa mga Benavides nga nahimong makalilisa nga urom sa itong kagahapon. Rolaida. Nahikog man ako kang Maynard. Og siya ang hinungdan ko nga nung hingpit na kong gitalikdan ang pagtuong Kristyanismo. Dili ka na ikaybuot ni Barseno. Mao ka na'y tingani. Mao ka na'y hinuklugi. May sikreto ka sa kontrolado ni mo karon ang pagtuo sa anak ni Maynard nga si Jomari. Apan sultihan ko ikaw. Sa katapusan unya nining tanan, mapakyas ka. Kay maugid unya'y matuman ang unsa may nahilatid ng daan sa propinsiya. Pues, tanaw ta lang. Ingrasya, dili ta magkaaway. Nahibaho ka cute ni Ana. O, Rolaida, managlahi lang kita o prinsipyo. Apanwa ni mo ang pingi ang papur nga gihata ko nimo. Human nga mahanaw ang akong igso. Mas gipalabi ni mo ang kabulahanan. Ikaw ang nipahimo sa bahandi ni Aning Barseno. Samtang ako nagpaulipon sa mga Benavides, sud sa dugay ng panahon. Kay lagi, nagtuo kong kasaligan ka. Husto na palihog lang. Dako paghihapon kaayo ko og respeto ni mo, Ingrasya. Kini mo itingmani. Dili ka gyud papahuwayon sa imong tanlag. Kulkugon gyud unya ang imong konsensya hangtod nga mulugwa ang nabaklag nimong tinaguan nga mauraon niya ang mupalukapan nimo kay maluibon ka sa tao nga nisalig pag-ayo kanimo. Grasya.
ang iyang sakyanan. Nagabiya na. Dako na gid kayo siya kausapan. Dili na siya ang kanhing Rulaida kanhing nga suod ko kaayong higala. Ayaw gyud magpakasayo ping grasya. Ayaw gyud. Kay bisan pa og igsuon kani aning Barseno, apan kaya ko kaayo ang pagpahilom nimo sa hingpit. Ayaw lang gyud ko kagita ing grasya. Ayaw lang gyud. Kaya gyud kay na akong kalimtan nga suod kay tang managhigala kani adto ug hangtod ka nahimo kong hinigkugma ang igsuon mong kwartahan nga si Barseno. Senyor Pinang Pertapitis, kumpirmado nga ang mga antagonista mauna dagit sa ako anak kalabit sa Tibar pa. Semberkwinsa. Gipalagot yun ako niya ng punduka. Magbayad sila. Ako hadlok ba? Tingalo, siya patay sa Benji. Ako anak ba? Ayaw pag-una-una niya na. Oh. Og ayaw yun pada sa ilang awhag kay dakong lingla ka na, Professor. Jo Marie, nangunong ko ta. Kami nga ining lapita. Ngit ni kayo kay kapiin ha. Krisha, nabaguhan ko nimo. Di ka makamaong mahadlok, di ba? Kani ato, dili. Pero karon, mahadlok ko dili para sa akong kaugalingon. Kundi para nimo. Nabalaka ko para nimo. Ayaw ka balaki. Kaya ang Diyos manalipod ka na ako, Krisha. Dagan bagog angay buhatan. Og gusto pa na kong makita ang katingalahang David, ang Tierra del Sur. Pandara nagbalik yung auto. Nagpaabot na kanato sila si Brenna o Tito Menard alang sa panihapon. Gusto kong hagiton ang misteryosong tao nga lubos itom ang gisulot. Kinsa armado og hait kayong hinagiban nga punyal. Chumali. Dinhing dapita siya nagpakita na to ganiha sa atong pagpag-ingon sa poblasyon, di ba? Busa, mamasin ko nga ni alang unta siya karon dinhi sa palibot. No, Jomari, Jom, please. Dili karon panahon sa pagkomedya, ha? Wag mo magkomedya, Krisha. Gusto ko siyang ikaatubang. Gusto ko siya mailan. No! Sirhi pagbalik ang puntahan. Mamauli na tas karaang bay! Og sunda ang laing sumpay nin Sugilanon nga sinuwat ni Marvin Sansis Caballero. Tira del Sol. Papalihog day ko no og subscribe sa akong YouTube channel. Ug daghang kayong salamat sa inyong pagkanunayong pagpaminaw.